agad si Kanginan, Trifon Morales, and then my partner gapon ako doon si Randy tayo, mga kabanan na mo nining trumanon, kun ako ang pasultihon. Salamat kay Lord, kay maghata ka na mong grasya. Asap kita ha, asap, always say a prayer. May importante nga itong pag-ampo, panalangin ito sa labaw magagahom. Lord, thank you kay sa mga grasya, kay maghata ka na mo matag-adlaw. Thank you kay Lord. Og sa tanang katawan, sa tibok kalibutan, among kalinaw, among ipangandoy, diha ka nimo. Thank you kay Lord, thank you, thank you. Bueno, ang suwatan po karon tong hatagan og pagtagad ng pinadakin is usa ka lalaki nga mapatawag na sangan nga Makir. Kini gibawatan og duwa sa radyo ni Ri Arellano. Kay sunan ang atong sender usa ka lalaki si Makir. Ginawa problema, bahin na sa akong isuon nga murag giabusaran ako maayo ba. Nagsalig nga manghod ako, busugol tayo kung unsa iyang gusto. Pero araw ninyo masabta na ako problema, ingnon ko anay pagsugod ang tanan. An angry silence lay where love has been, and in your eyes a look I've never seen. If I had found a word, you might have stayed, but as I turned to speak, the music played. As lovers dance their way around the floor, I sat and watched you walk towards the door. I heard a word of yours suggest you stayed, and as you took his hand, the music played. Across the darkened room, the father says I saw you've been something more than friends before. Well, I was hurting you by clinging to my pride. He has been waiting, and I drove him to your side. I couldn't say the thing I should have said. Refused to let my heart control my head. But I was made to see the price I paid as we held you close. The music played. Woo! Oy, pre, Makir! Oy, pre! Apet sa are, pre! Sabi na do, pre. O say ako mapiton diha, pre. Nga papiton man ko ni. Ay, doon na ito kayo puto na rin mo ba? Kanang naabot mo ko yung igsuon nga sa tapidot, ngikit ka Saudi. Oo, pre. Ay na, ikuan nga. Gamay sa kay gina, pre. Libitado mo lagi ko nung bigahe lagi taon. Kaya kung masubraan, pre, ay sos, sabra ko nung bagahe, makabayar ka, gamay ra ko nung yung gida. Mga ikong tsukulit. Awa naman, pre. Gamay lagi yung gida lagi taon. Mga kang sinina. Awa na sa pre. Gamay ra kayo. Mga ikang kwarta. Awag yapon, pre. Gamay kayo na kwarta. Huwag mong kumangayo, pre. Oo, di ka mga iyo, pre. Ako, anawag mo ka na ako. Ay, nangutanang lagi ko, nauli na ba yung magsuon kay manangil dago? Ha? Nakahuwa mo rin ako itong wapal siyang larga, unyayang saan, nga nag-uli niya, iya kong ilisan. Pero alam nga ito na ako patubuhi, pre. Ako lang nga, mailisan lang ba? Ako, pre. Ako lang yung pre. Sige, arin ako, pre. Unahan ito, hanay. Nagturo siyang man, hangol ko sa lubong sa igsoon. Yabag ako na. Dong, Oo, tinahang. kisa tang imong gikasulti di ay. Ay, prestong. Mao ba? Nagkibot-kibot lagi ng imong simod. Nagkibot-kibot. Unya, nagkibot-kibot sad ang simod adto nga naglakaw palayo. Ngano man to? Na nagtuo nga mga ayaw kong sinugatan sa igsoon nga nakalargaw. Nakauli ka Saudi. Ha? Kinsa man? Ay igsoon ko. Nakalarga magawas. Nagtuo siya nga mga ayaw ko. Ang yung nangawa ko mga ayaw. Notan ra kong naabot na ba kay maningil ko siyang utang. Mo rin nagkibot-kibot ang simod adto nga naglakaw palayo.
Igsuon to siyang pari ni kinsa ni Petra no. Oo. Kantong kusog kayong manghuwam og kutkuran. Sunod, ayaw na sila pahuwa magkudkuran. Ayaw sa danaday. Di sa ito magdinaw kung noon sa inaan nato ba. Bahala na sila. Magdinaw sila ha. Tayo labot ana. Basta kita, watay problema. Mauwaw na sila. Duol na ito aron. Manghuwam og usab. Dong, Ingon na namin sa among dapit, halos mga silinga na mo, ari mo duol na mo kung doon nagikinahanglan. Unya to, Dong, kabantay ka nilang patring? kisang patring ba? Ay kanagong magkuhaan og lamaw dinis ato. Oo nga naman. Dako ng ilang baboy. Unya ilang gilapa aron ibaligya. Oo ay noon, nakakwarta na sila. Makabayad na lang sa ilang utang. Ay, muna akong gikalagutan. Ano masad? Namalikya man sila baboy. Katong ilang gilapa. Wa sila mo bayad sa ilang utang. Wa pagid magpautang. Uy, uyawa ko. Mo nang galagot ko. Imbis wa ko maningil nila, naghuwat kog kanus ara sila mo bayad, naglagot man ko ako'y maningil. Gipaningil ni mo. Ooy, Nya. paningil nako. Ngig ka nila no? May lang silang mangutang nato. Unya kita kung mangutang ta, di ta pautangon. Unsay pagtuon nila, di ta kabayad? Wa pagad sila kabayad silang utang nato. Nya, gipaningil mo ka ni mo. Gipaningil lagi nako. Yan, bayad. Wa. Bunot ito'y pagkakidot ko. Dijudax! Uy, Maker! Ikaw ni! Domingo maron. Papalit ito isda. Paborito na kami. Katunaan na itong isda ba? Palit dito. Wow, nya pre. Natong kapat ka na. Ako na bahala man huwag nila. Sige, papalit sa ganito ka. Pre. Yan ay papalit mo pre oh. Ano pa man sila? Naaara sila diha pre. Kadiyot ha. Tawag ko na ko para magkapundok ta. Oy, Berkol! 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 Wow, kalamihan na. Klasik o kurik. Natural mga pre. Basta Berkol, automatic ng San Miguel Pelpelsen. Sarap laging kasama. Og mas musamot pag yun kaaligri basta kumplito ang matkada. Sakto pre. Sa pagpabutin nyo, ablihan na to. Wow! Kalami sa bugnawa San Miguel Pelpelsen. Cheers! Mga batang San Miguel! Cheers! Cheers! Kamu dia. Pag birkol pud mo. Berkol! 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 Mugin ang mong kalingawan basta naman Domingo. Magkurom dayo mga barkada. O siyempre, niligid bawa ang San Miguel Pelpelsen. Pwerte na mo lingawa. Among pahimuslan nga yan. Ikaw ba? Trabaho naman sad. Unya to. Dong. Mm. Dong, Ano day? si ate ni mo digna. Ha? Ano man, sa may tuyo? Ambot lang uy lakaw adto basi importante tuyo adto. Ay, kaya pasnak ni mo. Awa pa magkuha pa ko ato bangas ato. Okay, sige tay. Ate, nasaag man. Ay, wa ko masaag, oy. Ikaw gituyo na ako sa kong pag-anhe. Ba? Sa ato pa may tuyo ginayin ka na ko. Una agyo taon do. Ang saman ta natin. Ay, kuan ba dong ba, kining? Ay, nagkuha magud unya kung kuan ba, refrigerator ba. Unya, kinahanglan man nga dunay ko maker. Mo nang gianhe ta ka. Mangyo ko nimo nga ikaw lay mo ko maker na ako dong di. Kay gikinahanglan kaayo na mo ang ref. May plano man ko kung maninda og sudan. So, kinahanglan gud kayo namang ref. Mao nga, tabangi ko dong bi. Ikaw na like ko maker na ako. Sige te. Kumikir mo ka. Oo, para maaprubahan dayon ang akong kwaong ref ba. Sige. Bibiyasa mo ang pirmahan na to. Diha. Akadetong ha, akong kwaon, di sa kong bag pa.
Dong, dara yung snacks, oh. Oh, te, timo sa Uy, salamat kay ninyo. Kay wa para ba jud ko makapaniud to. Oh, singan. Oh, ano na to ni udto, te? Tuwa na sa atin ni mo, Dong. Tuwa na day. Unsa man tong gipapirma niya nimo? Makuha ko ng sigref. Mangutang ba? Unya kinahanglan nga dunay co-maker. Ako yung gipahimong co-maker, mao to nga, gipirmahan na nako. Ya siguro ka mo bayad siya ana. Basig ikay makabayad ana ha. Ang bayad lagi na. Mo bantay bitaw ha. Mga 5 ka buwan human may kuha kang maguwang sa ref. May anha sa amo ah. Saya to dong. Sir, ikaw si Mr. Chris Macker Tinayhop. Nga naman ta. Sir, kini ikaw may nagkumikir aning digna daguhoy, no? May gikuha siyang rape, sir. Oo, kay nga naman. Wa magud siya makabayad, sir. Muto na ron kabuwan, sir. Ay! Amo lang untay barkohon ang rape, sir. Wa naman sad. Ingon siya na ako nun mo din, he. Oh, Kay ikaw mo ay gipatiwas. Mo lang ni Amenis inyo. wa man say rib nga geto dire. Unyaon sao man ni ron, sir. Sayo saon. Ikaw may kumikir ani. So ikaw gi mobayad ani, sir. Bida sir. Balik ako ha. Kaya ko rin maningil niya dito. Mo din nyo bayari ang gikuha ninyong ref? Ay, wa lagi dong, uy, kay naabdan sa kalisod. Ako manggipanilngan dito. Kaya ako may kumikir. Ay, pasensya na kadung ha. Unsaon nga nagalisod bangkot mi? Uli na lang ng ref at oy, ano di mo makompromiso, ana? Wa naman ang ref dong. Sayo na! Nahalin naman. Sa? Amo man kong nabaligya kay tungod atong pagkasakit nako pa. Masakit ay ka? Oo, 2 ka buwan kong naglubog. Wala ka magsulti na ko. Ay, wa na lang tikapay baw kay di ko gustong mahasol ka. Pasensya na ka dong nga nahasol ka. Sige lang, ako ray mo bayad ni mo, anak. Unya nga, nung wa man ninyo ato ba nga, nakigsulti, unta mo. Naglisod palagi, be. Sige na lang, ako na lang mo hinahinay bayar ito. Pila na naman kabuwan ng kuwang ato ni mo. Sakit kay paminahon nga magbayad ka sa utang nga dili imo. Ug di pala isuna kung naghimo ani ay. Akong ti mo nagkiha pero igsuon man. Pero ang kasakit pagyud kay nagbayad ko sa utang nga wa na diha kay ilan ang gibaligya. Ako na lang kay gwanta hangtod nga naimpas unya to. Dong, nga nasa sa atin ni mo. Nga naman. Sunsay tuyo niya. Ambot lang, uy. Pangutan na dito. O basig mo bayad na siya siyang utang. Ako mo'y patabag ako mo'y nakabayad. Nga gikuha niyang ref, bayad siguro siya. Basin, lakaw, ato. Oh, te. Musta na? Dong, kanang, nialagi ko ba kay muhangi uta ko ni mo? Hangyo, unsa man? Kuan lagi dong, kanang mukuha lagi unta mi motor. Kay para makahabal-habal si kuya ni mo, para naataon mi indikamba. Unya, nagkinahanglan man og kuan. Kumiker. Nakatag-an lagi ka dong. Kining, te. Ay lag kalain, ha? Kining dili sa kuana kay maproblema kung apel man ana, te. Pangita laglaing mo'y makakumikir, ana. Di ka musugot, Maker? Oh, sinsya na, te, oy. Di ko mo kumikir ko usap, bisan kinsa kay suko man ako ang asawa. Basig, maura na among awayan pirmi. Kahilas gud ang imong asawa. Kalimot siya nga imo kong maguwang. Imong igsuon. Ngano, siya dili ba makamaong mangutang? Kinsa bagud nato din nga way utang. Hilas-hilas mala ng asawa nimo, murag kinsa. Pwe! Nakalitan ko si sulti sa kumaguwang. Perte niya sukuha sa kong asawa.
wala na kusulti ako ang asawa nga may iyang panulti bahin niya. Kay siguro mang yung tinambagay ng duha. Kunya, ang labay ang mga adlaw. May duwa ko sa bahay sa among kinikanan. Akong gisusi ba? Kay may nabalitaan mo ko nga palito ni. Kunya to, Sa ituyo nimo? kining nakabalita mo ko nga doon ako gusto mo palit sa yuta sa atong mga ginikanan. Ay, nag-ibaligya. Oh, nahali na noon. Oh, sa! Hey, karaan man na maker, oy. Old stock na ka ng style la. Time set. Buti may pasabot nga nahali na ang yuta nilang mama. Oh, nga naman. Gibaligya ni mo ang paybaw na ko. Anak ko. Nga naman deg anak ka. Ako may kinamagwangan, so ako'y magbuot. Di mo himo, di. Murag ikuhaan mo kung mo katungod aning kalakiha. Uy, maker, wata ka kuha ikatungod. Wa man ka dire pagkabaligya, be. Oh, grabe. Huwag mo paybaw na ko. Ha? Inyo lang suluhon ng halin. May katungod mo ko, kay anak mo ko. Nya, unsa man nangita di ka gubot. Wa ko mangitag gubot. Kamu mo ay dunay gusto gubot. Ayaw kong sultihan ha, kay manghod ka lang ka. Kaya nung mangod. Abi kimangod ko. Inyo na lang yan. Taka na akong katungod. Hilom di ay! Ug yatakan ka pa ng katungod ni mo. Napisat ka na unta diha. Kalayuros. Tumbaga natin ha. Unsa man gusto ni mo? Ang akong gusto ha. Nahalin magkani. Pila man pagkahalin. Ug asa man ang akong bahin ha. May bahin ko siyuta nilang mama ug papa kay anak ko ha. Duha ko ta. Ihatag na ako ang akong bahin. Ay di ay, mao ba? Mangayo kasi imong bahin. Oh, hatagan ti ka. Kaya diyor, kuhaon na kong imong bahin. Oh, darang imong bahin oh. Oh, Oh, sigaw man ang mata mo. mauro niya akong bahin. Sa yuta ni mama ko sa hektarya, mauro niya akong bahin. Basig nagtuo ka tayo nga duharak kakaang sa yuta na halin. Pila ko na eh. Ipa! Nuu ko, 10,000? Mauro niya bahin ako. Pasalamat ka ganing napakay bahin. Ha, dinimay mo di ha? Mag-abot as korte. Nga naman maputol nga ito pa na iksoon eh. Ha, mag-abot as korte. Ay, kiha kung gusto ka. Hadlokon man tani mo. Kiha! Muna ko problema ron. Ang ako naibawaan nga nahalin ang yuta kay ila de ang forge ang akong pirma. Usaon man nila ako. Gusto ko magkuha ng akong bahin. Kay kabilin ko ito sa mga magirikanan. Unsa may akong buhaton daw na ni? Palihog ng pagkiko ninyo. Unsa man kung kamong pasultihon. Makir. Okay, Ate Pres! Okay, ang sendo na ito karagad lawag. Si Makir, Ate Pres. Maker? Makir. Maker. Kung anis Makir, Ate May Pres. problema ni Maker. Ang problema niya kay kanila yung igsuon nga ni adto tao sila ng kwartaw niya ba Wama? mamita, Ate Pres kay Oo. mao na do na siya yung mga problema sa ana niya. Bam, unsa to bam na kahuwam sa niyang maguwang sa niya sa una pa? Nagkahuwam pero wa pa mabayri. Wa pa mabayari Murag na anak to inaana, ba? oo. Niya mao to nga gibaligya sa iyahang igsuon sa ilang Murag yuta. kumaker na siya. Ang Tingmoon siya katong kumaker yuta. lan. Ay mo siya Oo, kumaker. niya ang ref. Kung ako masayop, kanang naagibaligya niya. Si padayon niya po sa magkanong bayad. Si Wala Makir. diha. Pero Gibaligya man kanang niya. okay na to sila kay murag giangkon gibayra na malang siyang igsuon. Ang katong iyang nauta nagkumaker siya. Pero ang problema niya karon kaning pagbaligya sa yuta. Sa yuta Nga lagi. wa siya may bawa siya bahini. Giforge siya Ah, pirma. gibahinan siya 1,000? 10,000. Tagaan siya 10,000. No. Okay kayo. Mauna nga. Yuta. Pero mabaligya ba degwa man siya kaperma? Giforge lagi ang pirma. Ah, giforge di ay. Gikuan niya ang pirma. Pero Pwede na nimo. magkakiya siya ana, di ba? Pwede na nimo ipa-friso dito Oo, imo igsuon. Grabe siyang igsuuna, no? Buta sa kamakir, kuan lang, istoryahan lang na. O saan naman yung mag-iso? May halang na yung magguwang gulyat. Yahan na yung Pero magguwang. grabe sa magsuuna. Pila na sila kay Wa igsuon, manghatag. Ma'am? Sa imong- Sila ran duha. Murag Yahan na duha ra. yung magguwang. Oh,
ang ako libawan din sa tong sugilanon duhara sila nya mao lagi nga gi-force ang iyang pirma mo to nga nahalin. Nahalin gyud. Pwede man nagmudangop siya sa abogado nya kanang iyang sultihan nga ang iyang pirma dili tinuod siya mo nang Oh, pirma. pwede gyud kaayo. Sa imo ako yung gili? Panago na sa amo, Gabs. Apa rin Ah. mo? Ako supir, makita kas bayan mo karaan kanini hunong nato sa amo ba? Oo. Ako ka nandito sa tubangan. Ipapirma ang mama na kuha, kapirma na. Oh, Oh, sa nagsuon magsuon sa imong mama na. Oh. Magsuon nila. Magsun ako mama wa Di- kapirma. Say, wag ka pirma niya. Baliga sa akong pagumangkon, pulos may pagumangkon kay mga anak bas. Di ay pag umangkod mo na baligya. Usa ray nagbaliga si Ang kuandra? Oo. Oo nya karon. Karon, Naanat tuan ta nang halin nga lang ang ako mama. yung mga mga iyaan. Wa ninyo Pero katagil. dakong yuta na Tulo kayo ta kanang katubangan o katuloy sa mua. pila kay halin. Dako tulo. Kana lang tubangan da presdan. Hala no, Ya, wala sila. Kanang inyo ba? Inigwa na to. Kana Oh, kanang sabihin Nga hay man na na nagbaligya, kailangan na. dili hay man na nagbaligya ron. Kanang sabihin nyo, tayo, ni parking na. Oo. Na dito ko to. Di ay. ang nagbaligya. Hala ka dako anang halin uy. Dako kay bay sa Siyudad diluan. na. Oh, nya? Hangtod karon o man. Kay! Napurdoy man. Pero wala sila Dami pads. gaba-gaba bitaw. Gabaan gyud. Parehar na sa akong lula, di pare. Karma. Ako lula, wa man gyud taon to. Tinuna siya. Adi mo tay kay di kay bawong suwat, may grado. Karon ang yuta naman dito sa Carlos site, giadto siya siyang mga pagumangkon. Grabe noy. Nya ako ang ako lula dito taon siya paya galingkod. Nya gitagaag 100 akong lula, gipatamark. Pagtamark hurot halin bay dito sa Babaw San Carlos sa mga Lopez. Lopez side. Tamark na, di ka mamusuat akong lula. Amo kay nagpinalman ipakupta man kamot. O niya akong igagaw, gingnan ako, watay gaw. Ang atong lula igsuon. Oh, nya ngano ka mo na amo yuta. Kami nga igsuon sa imong lulo. Nganong wa may bisag gamay ni ana ko. Sa bugo man to imong lula. Giingnan ra ko na. Hala oy ka grabe. O, limang ka na, bugo Pero sa imong lula. ang gaba di Pero ang magsaba. di gyud magsaba ati pres kay nahurot og kamatay ang mama namatay. Ana hurot gyud. Hurot. Pero ang gaba dugay pamabot pero mo abot. Dali ra to ila. Dali ra? Dali ra. Wala Pres. kay Mga- ma-exkuan. Kuan mga upat ka tuig. Oh? Oh. Kanang ako Dali. Dugay ang gaba sa di Ang magsaba. kagili kay hangtod karon na pa ang baywa mahuman. Oh, Murag nag-umidyo. Aw sa kanang undog. Nabito na, basta manikas ka bahin sa yuta niya. mabitaw. Ang imong gitikasan, imo barong inahan, imong mga igsoon, imo magabaan ka. Ni ana do ako Doon lula lang sa mo abot. ako dong kabarubyas ito ako lula puti daghana gyuta di ang mga kabarubyas mga Lopez mga nakurda Oh, sa Lopez. dito siya nakurda Lopez Gajani kabarubyas o mo na nga purti sa kiyot purti giranan ng mga kaliwat din ha katoyotik kya kabarubyas iham tong ginahan purti Kana- mang sa may kana- Laguna purti man nakuha nagyuta diha Mao nila ginay nakaapan ang atong mga iyaan or inahan, mga lula kanang pagdintoy Doon alam ako ilay- alam gipap Oo. gipatamar kay ati O pres sige ba unsa ka importante ang yuta karon? Na ako Diba? ipambit gulyat. Kani hitabo na ako noon, isulti ko sa akong amigo nga kanang abogadohon, dil pano siya abogado. Nga ako ireklamo ang naglihok sa akong yuta, kay gasto na kog dako, gingnan ko ni ay. Doon na kay authorization nga gihimo para na siya may muloy kuwa siya awa kay daganan. Nagabot dito pwede mo paingon, imo di kong gisugo. Ay man ang power of attorney, imo kong gisugo. kana sa diha sa Greenbelt ati pres kana sa Oo. Greenbelt Dingon gyud akong papa nga yuta na ha? Abogaduhon po mga Wa pa maabogado. Diretso ta sa paambit. Salmo 49, 16 ngadto sa 19. Ayaw kasina kun madato ang usa ka tawo ug magdugang ang iyang kadato kay dili niya kini madala ini kamatay na niya ug dili mo uban kaniya ang iyang bahandi ngadto sa lubnganan. Bisan pagmatagbaw ang tawo ning kinabuhia ug daygon siya tungod sa iyang pagkamalampuson, mamatay gyapon siya ug mutipon siyang katigulangan. Mo ni sakto ba dili gyud ka pataas imong kaugalingon oy. Bisag kinsa pa ka, bisag unsa pa ka, kun doon na yung patabang nimo. Tabangan gyud nimo. Namo koy uban nga musaka na karon ti pres pero di na ka mamulingig daw. Daghan kay ko. Tingali natikig ang natikig iyo. oh, natikig Natikig ba? Ako natandog jud ko Goliath kay katabit nang naglubog ko sa kasimana sa bahay. Ang akong kumpare, mao man akong tawgon-taon nga lugawin ako diri kay mukaon ko. Kay wala asad siya mga patabangan, financial ba, material ba. Kuan sa ko na ako ikakuan niya. Karong mga niagi mga adlaw muro kog natandog siya nga. To ako gihatod sa bahay nimo nga. Kay naamat nagunit man sa giyawi sa akong pultahan, pwede rin siyang musudsuro ako. Siya, to akong gihatod nga usa ka sipi nga saging.
Dito kayo. Oh, Di ba yung- natandog ko pang Natandog ka, eh. oh, gidaan ko. Bisa pagkabuti, nagdakabuti. Unsa man kita Yung agla ko pagkatandog Balik ka. nimo. Ha? Pagkatandog nimo na unsa man ka? Isa ka. Ha? Unsa man? Ay pag utong. Pagkatandog, ang nilihok. Kagari ka kipi-kipi, matuog ang imong tandugon. Oh, balik ta. Balik tagi. Gusto gani niyang gulyat mo konsulta sa abogado may tungod ni iyang pirma. Nga gis sunod-sunod. Of course, oo. Oh, kay katong tawag bumitaw na ako, giadto man gyud ako dito sa engineer kay katong akong gitawag og sketch plan, katong bitong mapa nga murag gahion gani nga papel, ana ditong mapa sa imong yuta. blueprint. Oo. Ako man yung ipangitan sa telephone director wala pa may kon kay sa una. Asa ning engineera, asa yung operator. Nakita na ko dito sa lahog, akong giadto. Ako gyud nga kaning paghimo aning sketch plan engineer, pilay mabayad. Kay di adiri gibutang ni bayad ko siya 1.5 siya 700 ra man na ingon sa ko nga kani imo ning pirma sa ako nang pirma pero gi-forge dili mahitabong mugamit ko anang maong klase nga ballpen ko pirma kalain akong gigamit gisunod na Dili gyud ka to iya. dili kay ang gigamit ko man kanang dili may ang gamitonon Nahala! Oh! Hala. Lagi. dango ko abogado Dango lang. kay kani kuan man Doon siya ato rin rupil pa nyo. kuan man siya punto legal punto legal man aron mahayagan ka og makatug ka nga maghayang Okay. Mas may magtakilid. o basta kasi Wala daw ka. naton Ay, ano pa yan nga, kay kuya kayo, kamangol ka mo pin. Okay. dapat ko'y babae mga amang salamat ang pinaga dito naman doon Kuna ko ang puzzle.